Gisuon, grabe na gyud kay atong panahon karon. Halos kada adlaw daghan na yung mga kadaot o disgrasya diya sa kadalanan. Muna ikaw igsuon, ako jud kang pahinumduman kanunay ha. Ayaw jud kalimot og ampo. Una ka mo biya sa inyong panimalay, pangayog tabang sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Kay kung mag-ampo lang yun ta nga magmahal ta sa Ginoo, nasa Salmo 91 nga ang taong mag-ampo panalipdan yun ta sa Ginoo. Kung wala tay ampo, wala tay anghel, no? Pag wala tay ampo, no power. Kay ngano, diya pa lang sa kadalanan, gansi man tang mga buhi, kay di man nato makita atong kaaway, nga kaaway sa Ginoo nga mao ang mga daotang espiritu. So nagatang na sila sa kadalanan aron mangita silang ilang biktimahon. So once matripanta, unya dili ta mainampuon. Rason mao nang madala yun ta sa ilang paon. Pero kung mag-ampo lang ka, sa higayon nga ang yawa maghata nimo kasakit, dili siya makadulot. Kay may anghel nga magbantay kanimo ug manalipod kanimo ang gahom sa Ginoo nga sapnayon ta. Muna ang prayer is very important. Then inigabot na to sa atong panimalay, di po ta malimot nga magpasalamat sa Ginoo. Thank you Lord, nasipti ko karong adlaw, walay kadaot nga aguman ako. Bali buhaton jud nimo na everyday dili sa atong life. Nga ang prayer pagkaon na yun na sa atong kalag. Sama sa pagkaon sa lawas nga we need to eat daily, yun ana ra usab ang prayer. God bless igsoon.